Usa ka sakyanan ang nahulog sa usa ka drainage canal human miikyas sa gikawatan nga convenience store sa General Santos City. Usa sa tulo ka mga sospek nga sakay niini ang nadakpan. Aniya report. Maayong pagkasuksok ni ining puti nga kotse sa usa ka drainage canal sa Dasera Avenue, Barangay City Heights, General Santos City nga napalgan Lunes sa buntag. Sumala sa investigasyon, nahulog kini banda alas 4 sa kadlawon human nawad-an matud pa og kontrol sa pagmaneho ang driver. Gituhuan nga ang maong sakyanan dunay giikyasan apan sa diyang misimang kini og dalan, mibangga kini sa usa ka concrete barrier, punuan sa kahoy og midiretso sa kanal. Matud sa Police Station 4 General Santos City Police, ang maong sakyanan duna matud pay tulo ka mga sakay. Apan ang lalaking driver ug pasahero nga babae unang nakagawas pinaagi sa pagguba sa windshield ug nanibat. Apan ang laing lalaking pasahero nga nag-edad og 20 anyos ang naatlan sa kapulisan ug nadakop. Nasayran nga nanibat di ay ang mga sospek sa usa ka convenience store sa Salvani Street human ang driver ni ini nangawat sa maong tindahan. Gisita ni karon sa security guard, gipa-check ang bag kay na-notice nila is daghan gipang sulod sa bag. And then katong driver is wala niya gi-present ang iyang bag. Although nag-make siya mga excuses and then ni sakay og sakyanan. Tulo ni sila kabuok sa pagdali nila. Dito na lost control sila and then nahulog tong ginamaneho nila nga sakyanan. Gikustodiya kadyot ang maong nadakpan sa PNP. Apan gipagawas rasang lit dili na mo pasangat og kaso ang tagdumala sa maong convenience store kinsa wala pa miluwat og pahayag. Matud sa PNP, gipabayad na lang sa maong sospek ang nakawat sa kaubanan nga driver nga mo kantidad sa kapintras 1,000 pesos. Ginakuhaan sab kini og pahayag. Para di po arbitrary, gi-release na mo siya og nag-execute na po og disinterested to file action ang management sa convenience store. Padayong gipangita sa PNP ang driver sa sakyanan nga posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting in damage to property. Giimbestigahan sab sa Traffic Enforcement Unit Gensan ang maong sakyanan nga posibleng girentahan lang. Nakarehistro kuno kini sa Cebu City ug expired sab ang registration. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.